Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Oh, buhiin ninyo. Salaan ni sa inyo. Ano naman mo diya? Pila mo kubok? Hmm? Hmm? Pila mo kubok? Hmm? Saan? Ano nyo man nagitaganong problema? Hmm? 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 Sakot, Ripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvani. Store, Ripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvani. Sana? Dana ninyo dili. Dagan mo kayo, ha? Ang dami ninyo. Sunugon ka mo. Tabi, no? Ha? May gusto ka diri? Ha? Samang ka? Sa kang klase income to? Ha? Kagusto ka? Ha? Nagkagusto ka ba? Hmm? Ang dangin niya. Hmm? Ngiti na. Erase. Ato sa balay ninyo sa una-una. Kaya po mata. Kuha ka na? Sa balay ninyo, katulganin mo. Kuha ka na? Sa balay ninyo? O sa inyong balay, dulom? Erase. Dulom? Hayag. Di ka makakita? Di ka makasulod? Imahan? Kuyugi ko. Sa among balay. Di mo akong instrumento. Para makapawa sa daw ng spirit. Nga nasa among panimalay. Pagyatag ni talas ng Diablo. Kuyugi ko. Para mapahawa sila. Mamaayo ang sakit naman. Uban sa akong pamilya. Huwag kang dimalas, kalisod sa among pagpuyo. Kaya kung gipangayo, pinagisay mong bugtungan ako si Jesus. Nag-ulaw dugo. Na nag-ulaw og dugo. Alam ka naman. Amen. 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 Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sige. Ato sa balay ninyo. Nauna, iha na. Oh, sige. Makita na mo mong balay. Daan. O, nihayag gamay. Oh, sige.
Anong isa? Ano ba? Naka na sa palay ninyo? Viagra. Viagra? Sige. Tanan daw tan spirito yun na. Gawas. Sige. Inas. Tanan daw tan spirito gawas. Ganun daw itong spirito gawas. Diri sa among balay. Dili sa among balay. Amo ni balay. Amo ning balay. Sige, sige. I-cross knock. Lampas. Sige. Sige. Tama na. Ano ba balik? Wala na yung mga puti-puti? Wala na? Nakita mo na yung balay? Hayag. Kunaw na, sarap kong taon sa inyong balay. Niyayog na? Sunod. Amahan, Amahan. salamat. Salamat. Sa paghimo ni mo ganang akong instrumento. Pagiging mo naman ako ito. Aron mapawag daw ang espiritu Tawag daw ng spirito. sa among balay. Sa among balay. Ipag-ayo sa akong gipanati. Sa pag-ayon sa kulong natin. Kani akong gipangayo, Kanya akong pangayo. ug gipasalamatan. Salamatan. Pinaagi sa imong bugtong anak ng si Jesus. Pinaagi sa mga kulong ng Jesus. Amen. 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 Tanawa, wala ni sakit? Wala na? Kani? Kani? Kanina na sakit ni no? Sakit ni kanina? Wala? Right. Ang diri? Right. Kani? Kanina? Karon wala na. Chris, Chris, natulog man ka? Wala. Pero, mura, ang sa to, mura tingit na ikaw. Sakit kayo? Karon gana? Gana? Yung paminaw? Pero, ganina, pag-kuhanin mo pag-kuhanin Mo man to siya. Kung usa kong gibot sa imong mama, inan to dili to iduot. Ana lang gito, di ba? Ay mong ulo sakit. Kaganina tong gibutan ko doon. Ay ni Daloy. Ganang mga balong. Ubos na. Wala na ron? Gamay ra. Hindi kamay. Gana. Gana. Napa? Napa sakit? Ay, dili na sakit. Majat. Ha? Kaya kung nang dimalas sa itong pasayupan. Kung sila nagatago. Ha? Sa inyo. Nalusod ka magkatrabaho. Gani. Sakit? Gani. Sakit kayo? Kana? Sakit? Kana? Sakit? Kani? Ha? Kani? Sakit? Kana? Sakit? Gamay ra. Kamay na lang.